and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Why kalibutan kung unsay nahitabo kanina? Yes, Senator Regina. Ug tanawan ninyo unsay sunod nga mahitabo. Tanawan ninyo. Wa sila'y kalibutan nga ang mga drones nga naglupad sa ilang tungod. Sa ibabaw nila, hilom ba di ay nga muspray sa virus aron ila kining mahanggap ug masuod sa ilang system. Tanawa. Napokus ng ilang atensyon sa maong tigom ug sa kamera nga mikuha og mga shots diha nila ug nga makita nila mismo sa big screen nga na silang atubangan ang ilang mga hitsura. Og makapahimuot, nagkaway-kaway pa sila. Nalipay nga nakita sa big screen. Wa may nitabo nila. Bitaw, wa may epekto ang virus nga hilom nga gispray nila. Bitaw, Chief Devon, wa may epekto. Ang maong virus, dili sama sa sili nga muhang dayon. Aduna kini proseso sa iyang pagkuyanap sa sistem sa usa ka tawo nga matapdan ini. Ug usa pa, kung nag-expect mo nga mga matay dayon sila unsaon pagkatap ni ini kung mahitabo ka na. May ovulation period ang maong virus. Aniya ang mga documents labot sa virus, Senator Regina. Pero kinahanglan nga ato kini itago sa kadaghanan. Labi na sa mga sakop sa siyensya nga dili atoa. Salamat, Chief Devon. Diha di ay sa atong laboratory sa Michay Chi magikan kining mga virus, Chief Devon. Yes. But pipila lang sa mga personnel ang naibaw. Pero ang origin ni Ana, gikan sa atong mga counterpart and allies sa laing nasod. Sa ila usab nga laboratory. Dini lang sa ato gidevelop. Kini kabahin sa ilang mga hinagiban alang sa pagguba sa kinabag-ang katawhan. Sa ilang weapons of mass destruction. Mao ba? Sa unsa nga nasod? Dili na kinahanglan masayot mo, Senator Regina. Just do your part kung unsa may role nga gihatag ninyo. Chief Devon, So, we're done. Congratulations, everyone. Mautan na mi, Chief Devon. Doon na may pautan. About sa immunity ni ining maong virus. bitaw, Chief Devon. What about us? Sa mga sakop sa organization, we are exempted ining mga virus. Dili kini makatakod nato mismo. Labi na sa mga high rank and file sa organization. Simply because kay gipangandaman na natong daan kining tanan. Wa pa ang virus. Aduna nay mga tambal o medisina nga giandam para dili kita mataptan o matakdan. Really? Mau ba? We will just wait few days from now sa epekto nini sa katawhan. Pastilan. 2 weeks from now. Mao naman day ang among kasal ni Gislina. Naigna na ba kaniya ang iyang mga ginikanan sa province? Nga mo na sa siyudad 1 week before the wedding day. Daghan pa mulay kong andamunon. Ay, nataligamaan ako ni. Tungod ining letters of the world.
Unsa man ni? Brown envelope. Giadres para nako. Ugi ka na usab sa ka B-Barry. Miss Nice, usab na yung mga envelope. Kano sa lang na miabot sa kong lamisa? Kano sa lang, Miss Nice? Next time unta, mag-remind na sad ko ninyo para ninyong tanan. Bisan mo guard. Kung doon na galing mo abot nga mga mails o bisan unsa para nako, bisan pag ibutang ninyo diri sa kong table, magpahibaw unta mo. Presa nila no. Na ilaw man sa mga papers. May gani ka si platan ako. Kaya may mga giatiman sad ko. Most of time busy pod ko, okay? Okay, Sir John. Okay, Sir John. Okay. The meeting is adjourned. You can go back to your respective several snacks. Sir John! May visitor ka? Kisang na guard. Si Ma'am, sir. Kisang ma'am. John? Oh, Gislyn? Tingali na hipong ka kung ano ni ako. Day offer na ako. Are you busy? Oh, no. Okay na. Mura magkakuha mahimutangan ni ako. Oh, nga no good. Oh, maybe. Oo, niya good nga akong pinangga. Na-surprise ko nga miyan ka sa office. Really? Yes, Jess. Unsa ning brown envelope? Kon. Mail na. Wa pa na ko ma-open. Oh. Gikan sa usa ka B-Barry. Unsa na siya? Babae o lalaki? Kon, Jess, kaning... I-try ko nag-open. Basin kung importante kaayo ang suod ini. Kay na yo. 3 days ago naman din maong mail. John, naminaw ka na ko? Yes, Jess. Naminaw ko. Matod ko, i-try nag-open kay basin importante ni. 3 days ago naman ni. Unya, magsulti sa ta. Mas importante ka ang mong mail. It's okay, John. Just open it. Jess. Gusto ka? I'll do it for you. Okay ra? Sige. It's okay. Sure. Yes, sure. Okay, kay basin importante kayo ni. Oh. John? Unsa man ni? Unsa ni? Dili ko buot nga may magkadisturbo na to. Okay raman untag adto ta magsulti sa office. Nga adto ko nimo pasabton. Asa man ta? Oh, Jess, relax. Dili ka nga masuko. Kaya nasuko ba di ko? I'll just want you to tell me kung unsa ni. I want you to explain. Jocelyn, John, pasabta ko. Tell me. Unsa ning all about ining lighters of the world nga gipada sa usa ka B-Barry nimo? Wa pa ni kalainan sa kipakita o gisulti ni Clinton ako? Mao ba ni John? usa? John, Sorry, Jess. Sorry nga gipahunong kog kalit kining auto. Unsa to? May gipakita si Clinton nimo? Unsa may gipakita nimo? Unsa may ang gipanulti nimo? gisultihan ako niya sa tanan, John. Gisayran ko niya sa tanan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!